Mga kaigsunan, kani si Brother Rod, Pastor Rod, nagaingon nga padayon kita nga mamalandong sa pulong sa Ginoo. Dugay na nga wala ako makahatag og sermon din sa YouTube channel nga akong ginawalihan. Maalam ka ninyo nga nagatanaw sa ako ang YouTube, mga Bisaya, o kahit mga Tagalog and some English. Kaniyan tanan ako nagapaabot sa pasalamat o padayon nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Dugay na nga wako ka wali sa pulong sa Ginoo dinhi sa YouTube. Ilabi na ni mahigayon na karon sa panghitabo sa kalibutan sa paglabnag o pagkuyanap ni ining coronavirus nga nakapasakit o nipatay o mga kinabuhi ang nahimo na gid nga pandemic. Nagasugod kini sa Wuhan, China, sa usa ka wheat market, then na-discover sa usa ka Christian doctor ug hantod nga namatay pud siya sa mao nga balatian ug karon nining adlaw ipatay na og more than 13 lives o mga 13 ka kinabuhi. Ang atong mga kahadlok, mga nahadlok kita, nabalaka kita, asa kita mudangop o asa kita mukuha og kusog. Paniining kigayunan, ako magapa-remind kaninyo nga diha kita mukuha og kusog sa Ginoo, sa mga pulong sa Ginoo, nga atong sandigan ang kamatuoran sa iyang mga pulong. Usa, magaampo kita, Ginoong Dios, ako nagaampo nga ikaw magapanalangin, magalig-on sa mga katawhan nga makakita ni ining wali dinhi sa YouTube. Nagaampo ako, Lord, nga ikaw maghatag kanila kusog nga walay laing sandigan sa unsa mahitabo sa among kinabuhi kundili ikaw lamang Ginoo. Ikaw ang among paglaom, ikaw ang among kaluwasan, ikaw ang among kusog sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kaigsunan, ang atong mamalandungan dining kahigayunan diri sa pulong sa Ginoo sa Salmo 91 o Psalms 91 para ikumbat nato sa niining coronavirus o mga kahadlok nga nasinati karon sa mga katawhan sa kalibutan. O kining Psalms 91 o kini ang pinaka weapon nga ginagamit nato, Psalms 91 o Psalms 93 para padayon nato nga mapamalandungan kung unsa ang gisaad sa Ginoo sa iyang mga pulong alang sa iyang mga anak ug unsa ang tawag sa tuang Ginoong Hesukristo nga kita moduol kanunay kaniya kay siya man nagatawag ka nato o naghatag ka nato o gahom. Nga mabuntog nato ang mao nga pagsulay. Kining ning higayon natong basahon ng Salmo 91 sa Cebuano sa Maayong Balita. Kung doon na may Biblia diha o naka-download mo sa inyo ang Bible sa inyong cellphone, yung Bible app, ito na ay dahang kayong mga version. Pero kining gamiton nato ang Cebuano nga Bisaya. Basahon nato kini sa Bisaya. Psalms 91 nagaingon, ang mudangop sa labing halangdon o magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan nga Dios. Nakaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manlalaban og tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios og kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, likayan kagayod niya o ilikay kaniya sa tanan nga mga sakit nga makamatay. Tabunan kaniya sa iyang mga pako ug dili na gayud maunsa sa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunungon manalipod ug magbantay kanimo. Ug dili kaunya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion ug sa udyo nga naghadyong paingon sa adlaw. Sa mga sakit nga mohampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang usa ka libo diha sa imong kiliran, napulo ka libo libot kanimo apan dili gayud makaunsa. Makita mo unsa ang pagsilot sa mga taong dautan. Kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo nga labing halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo sa imong panimalay. Walay kadaot nga moabot sa imong puloy-anan. Bantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel ug manalipod kanimo bisag asa ka pangiingon. Sa puwangon kaniya sa iyang mga kamot
aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon o mga bitin, mapintas nga mga leon o mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako, panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sampiton ako nila, tubagon ko sila, maguban ako kanila, sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan, gantihan ko silag taas na kinabuhi, og luwason ko gayod sila. Dalaygon ang pulong sa Dios nga atong nabasa. Mga kaigsunan, mga kabataan, nanay, amahan, lulo, lula, uncle, auntie, na makita ni kaninyo, ako paabot nga ang Ginoo gayod ang atong dangpanan ni ining kahigayuna. Kay wala na lain pa kita nga daganan, kay bisan pa ang mas, kinahanglan nato magmas kita, kinahanglan nga kung pwede maglas, manghugas o maayog kamot, at least 20 seconds, dayon maligo maayo, dayon atong sundon ang gisugyot sa gobyerno, nga mupabilin kita sa panimalay, kay kani nga virus, mabalhin sa isig katao, sa paglamano, sa paghalog, o sa laway. So, wapunta kabalo nga kini siya gitawag nga airborne kanang pwede nga mabalhin sa hangin. Kaysa ako nakita ng nagasugod kini nga virus dito sa Wuhan, China, ang mga tao yun ginadakop yun sa mga pulis kung mugawa sila nga wala sila mask o wala sila mga proteksyon sa ilang nawong. So, nag-wonder ko nga nga kinipod nga sakit niabot sa tibuok kalibutan sa 100 plus countries nga doon na mga kaso niini. O makahuna-huna ka giunsa pagkuyanap, unsa pagpaspas kay nga pagkuyanap nga ubang mga tawo nga naigo niini nga sakit, wala man makaadto sa China, wala may history nga tuwa sila didto. So mga kaigsuunan, kanimo, ako ug ikaw, ang usa ka sugyot sa gobyerno dinhiman sa Amerika, kami pod lockdown mi diri, dili mi kagawas, mapila na lang ka party sa store, muna og diha mo sa Pilipinas, nakakita niini sa inyo dyan sa Pilipinas, dapat sundin nyo kung ano ang sinasabi ng ating gobyerno dahil buong mundo ito, tibuok kalibutan kini nga problema. So mga kaigsuunan, kanimo o kanako, ako nagapamalandong o nagasugyot nga tagaan at taas nga panahon. Nga samtang naa kita sa balay, nag-inusara ka, muna'y panahon nga mag-ampo, tagaan og taas nga panahon ang pag-ampo, pagbasa sa Biblia. Daghan man nga gusto ka mulakaw, gusto ka mo adto, gusto ka mo laglaag, o ikaw sa kabatanon diha, gusto ka mag-text, gusto ka mo adto dito sa kung anong dangi sana. Kay kini nga sakit, dili kini siya mabuntog, kung dili nato tabangan ang atong gobyerno, dito tabangan atong kaugalingon. Yung mauna ang ginaingon nga prevention is better than cure. So, ang pagproteksyon sa imong kaugalingon, mas maayo na siya kumpara nga ikaw pag-aayuhon. But pasabot nga, i-protect ni may imong self nga di ka madugtan na o di ka mataptan ni ana nga sakit. So, ang prevent ni mo, sa kanil pag-prevent o pag-protect ana, dili ka mo gawas ng ka o proteksyonan ni may imong kaugalingon sa pag-ampo o sa pagduol sa Ginoo. Karon nga di makahigayunan, atong pamalandungan ang gisulti sa pulong sa Dios pinaagi ni Haring David o ni King David. Niingon siya dinhi sa Psalms 91 ang pulong sa Dios, kinsa katong mudangop sa labing gamhanan, kinsa katong muduol. So dunay awhag ang Dios, dunay tawag ang Dios sa matag usa. Kinsa katong muduol sa labing gamhanan. Subot pasabot, wala na ilaing gamahanan. Kung kini nga virus, doon na siya gahom sa pag-close sa economy, pag-close nato sa atong balay, pag-control sa atong kagawasan, sa atong freedom, wala na labing gamahanan nga atong madangpan kundili ang Diyos. O ang atong kwarta, ang atong kadato, ang uban pa nato nga impluwensya ni, wala na gamit. Niini nga klase nga sakit. Ang busa muduol kita sa pinakagamhanan, muduol kita sa pinakahalangdon. Ang ingon diri kinsa katong mudangop sa labing bililhon nga Dios o gamhanan nga Dios diha sa iyang pagbantay.
mga kaigsuunan, makaingon ka sa Ginoo, ikaw ang akong maglalaban o tigpanalipod. Nidangop ka sa Ginoo, maingon ka, ikaw o Diyos ang akong manlalaban, ikaw o Diyos ang akong magbalantay. So, kita nahadlok sa atong kinabuhi, mahadlok kita nga mamatay, mahadlok kita nga masakit, mahadlok kita nga walay pagkaon. Ibong mga tao ningon nga dili mamatay sa sakit, nini nga virus kundi mamatay sa kagutom. Mga kaigsuunan, lisod kini nga tanan. Dili lang ikaw, dili lang ang imong pamilya, dili lang ang tibuok kalibutan karon. Makita nimo, this is a global crisis. Bisan pag naa kay kwarta, pero ang mga tindahan wala nay sulod. So mao na nga wala kitay laing dangpanan. Niini makahigayuna kung dili lamang ang atong Dios. Nga iampo nato mudangop kita sa proteksyon sa Dios. Iampo nato ang atong mga scientists, ang atong mga nurses, ang atong mga doktor, ang atong mga pulis, ang atong mga sundalo nga naa sa frontline, nga naghatag sa ilang kinabuhi, nga sila mo pinakauna nga mo responde niini nga balatian. Ug kami nga mga alagad sa Dios, mga pastor, nagapa-remind kaninyo nga mudangop kita sa Dios. Kay wala na lain kita nga dangpanan nining kahigayuna sa kinabuhi. Wala na lain pa nga makaluwas ka nato. Bisan pa ang atong kadato, bisan pa ang atong kahimsog sa panglawas. Kay kini nga sakit, dili ni siya ingon nga joke. Dili ni siya ingon nga basta-basta. Once mataptan ka niani, duha lang. Either nga makarecover ka or either mamatay ka ni ana nga balatian. Kay kaunon niya ang imong lungs, ang imong respiratory system sa kinahanglan nga pakusgon nimo ang imong immune system, ang imong physical, ang imong spiritual, ang imong psychological mind. So kinahanglan nga bisan naka-quarantine o naka sa balay, kinahanglan pod nga mag-workout ka, unsa mga ehersisyo nga pwede nimo di asulod sa panimalay o sa imong lugar. Mukaon ka sa mga utan o sa mga pagkaon nga mas makapaligon. Apan balikan nato ang pulong sa Dios nga nagaingon. Nga gikan sa tanang katalagman nga wala mo mahisayri sa imong kinabuhi. Ilikay ka gayud sa Ginoo sa tanang sakit nga makamatay. Tayo mo na, sa tanang sakit nga makamatay, ilikay ka sa Ginoo. Tabunan ka niya sa iyang mga pako, aron dili gayud maunsa ang imong mga tiil. At imanan ka niya og pandungan ka niya. Ang iyang pagkamaunungon, manalipod ka nimo o magabantay ka nimo sa imong kinabuhi. Napaka-anindot nga ang tawo nga dunay pagsalig sa Dios. Kay wala kita ikahadlok, kay nasayod kita nga naang Dios nga nagaprotect ka nato. Ngano nga musunod pud kita sa gobyerno tungod kay we don't want to be a part of the problem, but we want to be a part of the solution. Iisip mga tawo, Diyos nun, o mga Kristohanon, kita dunay disiplina sa to ang kinabuhi. Nga ganahuna kita, nga dili kita mahimong party sa problema, kundi mahimo kitang party sa solusyon. Sige tag bagutbot, sige tag bagulbol, sige tag reklamo, sige tag kasuko. Kung mas maayo ang buhaton nato mga igsuon, iampo nato ang mga tawo nga naningkamot nga mabuntog kini. Iampo nato ang matag usa nga mao kini ang higayon nga maghinawiray kita sa itong mga kamot kay ang Dios mao ang atong tipanalipod nga luwason kaniya ni anang mga makamatay nga sakit. Mao kini ang coronavirus nga nilaganap karon sa tibuok kalibutan o sa matag kinabuhi sa mga tawo. Mga kaigsuuna, nagapaingon pa diri, dili ka mahadlok sa mga katalagman sa kagabihion, nga samtang natulog ka, nga tagaan kag kalinaw sa Dios. Matulog ka nga maayo ang imong paghagok. Matulog ka nga dunay kalinaw sa imong nahuna. Kay luwason ka sa Ginoo sa mga katalagman, sa sakit nga muhampak diha sa kangitngit, sa kadautan nga mulaglag sa panahon sa adlaw, idire sa adlaw o sa gabi, tagaan kag confidence, tagaan kag kalipay, tagaan kag proteksyon sa Ginoo. Mahimong mga pukan ng 1,000 diha sa imong kiliran, 10,000 o pila ka libo diha sa
sa imo atubangan, dili gayud ka maunsa kay ikaw anaa man sa panalipod sa Ginoo. This is a war. This is a fight between this virus. Nga bisan pila ka mga tao ang mamatay o mga pila ka mga tao is tragic. Yung makita kini nga verse is described for a war. Nga bisan 100 o 10,000 ang naa nga matay sa imong kiliran, nakatindog ka nga ligon tungod sa proteksyon sa Ginoo. Kung imong i-picture out, makatulo ang imong luha nga sakit nimo pamalandungan, but reality. Sa Italy, ang ilang presidente nihilak na kay wala na kalubngan sa ilang mga patay. No? Makaana ka nga kini atong kinabuhi sa kalibutan, walay pinaka-importante kundi ang pagduol sa Dios. Sa atong mapamalandungan, sa atong kinabuhi, nga usahay, paspas kayo ang atong mga tinguha. Nalimtan nato sa pag-slow down. Ug nalimtan nato ang kamatuoran sa Ginoo. Ug niining kalibutan karon, puno na sa garbo, puno sa kahugawan, ang kamatuoran gihimong dili matuod, ang dautan gihimong dili maayo, ang maayo may nahimong dautan. Ang mga tao dili na mutuo sa Dios kay gusto na ang ilang ginasunod, ang ilang mga kaulag, ang ilang mga self-desire, ang ilang kaugalingon, o dili na angay nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Ay puro na lang mga tinguha o mga kasakit o gustos kinabuhi. Now this is a time makita mga pasaylo. Muduol kita sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo nga namatay sa cross, nalansang sa cross. Mangayo kita ug kanang pasaylo. Nasama niingon si Kristo, duol kamong mga nabugatan, kamong mga ikapuyan, kay papahuwayon ko kamo. Iniingon si Jesus, ako ang dalan ug ang kamatuoran ug kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kundili moagi kanako. So walay lain nga atong dangpanan, nining kahigayuna, nga wala may kasiguruhan din sa kinabuhi sa kalibutan, apan adunay kinabuhing walay katapusan, nga giandam sa Ginoo kanatong tanan. Nga buhi o patay kita, iha kita sa Ginoo, iha kita sa Dios. Kay ingon sa Ginoo, bantayan ka sa Dios sa iyang mga pagpanalipod kanimo. In verse diha sa verse 12 sa Salmo 91, sa puwangon kaniya sa iya mga kamot, aron dili maunsa sa mga bato ang imo mga tiil. Tabunan ka o matumban mo ang mga leon, mapintas nga mga malala nga mananap o mga sawa. Apan ang Dios nga ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako. Klaro kay na ang imong paghigugma ihatag sa Dios. Kay luwason kaniya, panalipdan kaniya, panalipdan sa Diyos ang niila sa iyang ngalan. Panalipdan sa Diyos ang mga tao nga dunay kahadlok sa Diyos. Kung ikaw wala pa pag-ila sa Diyos, mo na ni panahon nga mubalik ka sa tiilan sa Ginoo. Tanggantihan ka sa Diyos ug taas nga kinabuhi, luwason kaniya kung sampiton mo siya, luwason gayud taniya sa tanang mga katalagman, gantihan taniya sa Diyos ug taas nga kinabuhi. Kita mo na nga sa ato ang pagkamatinud-anon, paghimo nato nga ang Diyos nato ti panalipod, gantihan ka pa niya ug taas nga kinabuhi. Apan nining kahigayuna karon, asa man nato makuha ang eternal life, ang pangutana ang kinabuhi nga wala katapusan. Diha sa atong Hesukristo, diha sa atong Ginoong Hesukristo. Kung isugid mo ang imong mga sala, umutuo ka si Kristo namatay do sa cross, nabanhaw pag-usab, aduna kay kaluwasan. Tuwa, wata ka na. Busag idasig ko ikaw karon, nga mag-ampo kita, bad ka na ako. Sunod niini nga pag-ampo kung ready ka nga mubuhat niini. Isulti lang ang imong ngalan. Langit no nga amahan. Ako niduol kanimo. Ang akong ngalan, isulti mo ngalan. Nito ako Ginoong Hesus nga namatay ka sa cross, gilubong og sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Sa luwa ko sa kumasala, ikaw na ang akong Ginoo sa akong kinabuhi. Balaang Espiritu, mulihok ka sa akong kinabuhi, o gibilin ko ang tanan akong kadautan, o ako malingkamot, nga magtuon sa imo mga pulong, musimba, mudayeg kanimo. Ug salamat Ginoo sa kinabuhing wala katapusan nimo gihatag. Amen.
Congratulations kung ihimo nimo ka na nga prayer, ikaw nahimong anak sa Dios, yung sa katong idawat nito sa atong Ginoong Hesukristo, nahimo kang anak sa Dios. So ikaw karon adunay kaluwasan. Salamat ug liguna ang imong kinabuhi salig sa Dios kay siya lamang ang atong makaluwas niining mga panahon karon. So ang Ginoo magapanalangin og babay.